Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon ano sab kining programa sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon yung alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing o magapanghinawt kaninyo nga nakamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas din mao'y magamit nato pagtimbang-timbang din makamaturan nga makapaghatod ka nato ngadto sa tao sa kaluwasan. O ang mga pagpamato din sumala lamang sa gitulo ni Master sa mga nakasulat sa Biblia o sa pagtugot niya ginamit ang mga libro o referensya na kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungod karon among mga mainitong pagpangamusta no sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-laing mga dapit. Kumusta kaninyo mga sister o mga brother? O ilabi na sa mga chapter president nga nag-abagaw sab sila sa pag-angkon sa radio station. Kumusta kaninyo? O sa tanan nga mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom nato sa atong ginatawa kong PBCM Palace Reconstruction ang atong mga contribution na napadayon gyapon kana. O atong mainitong pagpangamusta no ang Brother Jerry Kila dire dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta ninyo? O ilabi na usab sa uban nga mga kaigsunan dire gyapon sa dapit sa Natumula no Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kaninyo? O garon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nang umusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio, atong kauban, nga ministro o ebanghilista, Brother Mario Warlito Chabet. O niyay hatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghilista. Kumusta usab mga higala ug mga kaigsunan, kiniusab karon ninyong kadagat ebanghilista Brother Arman Rangasaw, makauban usab nini karon nga tulumanon sa mga langitong lamdag sa kinabuhi ug inyo lamang kami pagasungdan hangtod sa pagkatapos. Og dinitora makauban pagyapon ang uban pa nga ebanghilista o ministro. Kumusta ug mayong pagbatalinghob usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, makig-uban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao, mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O gipahibalo sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag iawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. O kumusta sa mga tigpaminawan o mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City, ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon o ganunay pagsubli nini sa matag adlawng Martes o Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. At usab nga kumusta ang mga kaigsunan dinis Dipolog City. Ang atong programa mabati dinhi ni mao sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog Radyo Ronda. Matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion live gyapon sa Facebook og makita sa YouTube. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio. Matag adlawng Sabado kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon og mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City ug sa North Cotabato. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa Mount Apo Radio kun Ronda FM Teleregio matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan live gyapon sa Facebook. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati din hining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM
alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagnas kagabion din kitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA. Matagad lang Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa kautuhon ug ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang tagna sa kahaponon. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati dinhi nining maong simihan sa DXEL Like FM. Matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga kaigsunan nato og sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Partner Radio FM. Matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga tigdumala labi na sa father ni Sir Luigi Sumili nga nagsunod sa ato ang programa. O ang tanan nga mga kaigsunan usab nga nagapaminaw labi na sa chapter president kaniya sa PBCM compound Brother Noel Feliciano nga padayon usab sa iyang pag-ayuda sa mga expenses para sa atong radio program. Ug ato usab gipangumusta ang atong mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ato pong gipangumusta ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsoon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Premo and Sabang. Ug usab ato pong gipangumusta si Brother Florentino C. Albarico ug usab siyang wife si Sister Remedios O. Albarico dinhi sa Pagadian City. Ug usab ato pong gipangumusta ang Larry A. Canillo and Lilia P. Canillo with their children. Kumusta kaninyo Canillo family. Ug usab ato pong gipangumusta ang Periquiti family. Kumusta? O ang ato ang PBCM Legal Counsel ato pong gipangumusta. Kumusta kanimo Attorney Ramil G. Carion. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug ato po dayong i-display ang atong mga bagong basahon. Kung naglantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong bagong basahon. Approved kini ni Reverend Charlie. Ug usab ato pong isunod ang uban pa natong mga basahon, makita gyapon ninyo sa atong video mga kaigsunan. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. O ato sab nga ipahibalo Reverend Brad Dever o Brad Arman nga kining kanhi ministro o ebanghelista sa PBCM nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak og expel da kini sa PBCM. Ug naglantaw kamo sa atong Facebook, makita ninyo ang iyang hulagway, tutuki lang para di mo kalimot ani. O kung doon na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ninihigayon na mga kigsunan haron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Brad Arman, Brad Dever, Brad Ronnie, ang atong pagisgutan karon sa atong pagtuon mao kini. Ang yawa o Satanas bakakon o ang pagtubag sa pamilya Kubyas. Yan na. Ang gipaabot sa mga nagapangutana mo nang among gingon nga inyong sundan gami para makatagad mo kay kanang inyong pangutanag mo ray inyong kugihana dili na naghisgot nga kinatibuk-an na sa kamatuoran. Pero samtang dili pa nato hisgutan kini mga mahala mong tigpaminaw ato sang pangamustahon ang tanan nga nagapangutana kanato unya ato ning gisabay ni sa atong pagtuon karon kay atong gitan-aw nga dili kayo taas nga
pagtubag ni ini nga Pangutana. tubagon nato nga pangutana sa pamilya Kubyas gani. Nangutana sila nga murag may pagkahadlok nga dili ihatag ang pangalan hasta dapit ingnon lag pamilya Kubyas ambot og asa mong dapita nga kubyasa mo dili mo angay mahadlok kay dili man para sa reliyon og masayod ba atuan din mo namo kay amo mong pasabton ay dili kung nagsunod mo sa programa diri na di na kinahanglan pang moadto pa mi personally karon Brad Dave atong pangamustahan ang mga kahigalaan nga nagapangutana sa atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Okay, Reb. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi atong mabasa si Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, mao kini Familia Kubyas nga atong paghatagan sa pagtubag karon. Ikatulo, si Guhilde Efraim. Ang ikaupat, Efren Anino Guhilde. Ug ang ikalima, atong gidugang Boy Ortega. Kumusta ka ninyong tanan? O sa atong pagtuon garon, sa atong gisgutan, kung mabalik na to ang title atong basahon para sa pag siguro nga makita na to nga diri namo ipasukad nga ang atong uluhan nga ang yawa o mo ni ang yawa o Satanas bakakon ug ang pagtubag sa pamilya Kubyas. Pag iyong pamilya Kubyas labihang daghanan ninyo pero usaray nagdalaan niya tungod sa pamilya Kubyas nga among tubagon ang iyang pangutana mao ni atong pagabasahon Brad Diver aron diri nato unahon ang gipasikat kay ang atong timagod pagpakita nato nga ang yawa o Satanas bakakon nya may islas og pagtubag sa pamilya Kubyas. Unahon nato ning pangutana sa mga pamilya Kubyas Brad Diver. Okay, atong pagabasahon, Reb. Mao kini ang iyang pangutana, iyang comment atong pagabasahon nagaingon ini. Maayong udto kaninyo tanan mga PBCM ministro diandugang padre Juan Runo Mangalos. Gipasabot guro niya ni Reb Juan Ronilo Mangalos. Kasi nasayop siya Sa pag-type. pag-type nalipat lang no. Dugang dinhi sa ubos mao kini iyang gipangutana. Naalang ko'y ipangutana kaninyo kung unsay kalainan sa Old Testament o sa New Testament. Daghan lang ko gusto masayran. Okay. No. Salamat sa imong pangutana sa mga pamilya Kubyas kung diin man taon gagaron. Mo na gingon nga niabot na ang imong gipaabot nga pagtubag. Di na po nato siya mailhan Reverend kaya sa iyang profile animated man wala gani hitsura sa tao ning iyang profile. Na di nato mapugos. Lisod pag atong buat-buatan nga morning di siya magpakita kay pinangita sa balaod. Itawag na og positive. Oo. Na dili ta magsulti ana kay ang ato sa kuan man lang bahalag di niya ipakita ang iyang hulagway basta mao ni among gipakita nga ingon ana ang iyang sistema lugar bradron. Imbis hulagway niya walay hulagway. Karon sa iyang pangutana nga naalang ko'y ipangutana kaninyo unsay kalainan sa Old Testament ug sa New Testament. Daghan lang kung gusto masayran. Una, ang Old Testament ug ang New Testament doon na nanay kalainan kay Old God. Nya napoy New Testament. Sa Old Testament, daghan diyang mga kasuguan nga sa pag-abot sa New Testament kaya ang nagdalagod sa unang kapanahonan sa New Testament sa panahon man ni sa Israel Brad Arman, Brad Diver, Brad Ron. Israel nga katawhan sa Dios ug matag panahon usa lang gina ang katawhan. Mao nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo ang gibasihan nila ang Old Testament. Wa man ninganli sa una og Old ni Testament. Doon kay naidugang man ang kasaysayan ni Kristo, wala din ni masulat. Sa diha nga natapos na ang bulaton sa atong Ginoong Kristo, gikugihan sa pagsulat sa iyang mga tinun-an nga giniyahan sa Espiritu Santo, mo nang naay New Testament na para pagbutang sa dulo na isip boundary nga Old sa Old Testament na sa kang Jehova. Pag New,
asa kang Kristo ng panahon nga usa ra gyapon ang pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Pag-abot tigalang pamilya Kubyas kay daw na may kapanahonan sa Espiritu Santo, usa ra gyapon ang pagtulunan originally ang PBCM dili kining nang layas na nga mga tulisan o kawatan sa pagpamatuod nga sila si Hermenes Makaray ug si Danilo Nakwa. Pero kung mangutan naman kamo nganong giapil man ninyo nga wala man ay labot sa kung pangutana, wala bitaw labot, itug-anan lang namo mo para masayod mo nga og makasabot mo kay ang wali na mo Espiritu Santo ila man ning tulis-tulis, ila man giawat-awat na dili mo adtong mga tulisan o kawatan sa pagpamatod diri sa pagtulon ang BBCM. Karon, bisan og Old Testament dunay makasugan nga wala na i-apply sa panahon kang Kristo. Pero importante gapon ang Old Testament nga mo'y basihan kay kung wala na dili man gyapon kita masayon. O gisgutan kini sa panahon sa atong Ginoong Kristo ulahing apostol nga mo si Apostol Pablo nga bililhon gyapon ang kaniadtong mga nasulat. Ay ang prueba, Brad Arman, sumala sa Biblia. Niya prueba, Reverend, mabasa nato din sa nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 15 o sa iyang versikulo 4 giingon sa nakapayag. Kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato. Aron nga pinaagi sa pailob o pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Nakita nato igalang mga pamilya Kubyas o katong uban nga nagapangutana nga wala pa moabot ang inyong turno, apil mo sa pagsudoong nini, sa pagsunod. Bisan daw unsay gisulat kaniadto, si Apostol Pablo ang namulong na pag-ingog kaniadto sa panahon na sa Israel o sa panahon kang Hiyuba. Gisulat daw na alang sa pagtuon kanato, matod pa ni Apostol Pablo sa akto nilang pagsulti. Aron nga pinagi sa pailob o pinagi sa paglipay gikan sa makasulatan, na day pailob o paglipay pud sa kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Usa bililhon po dito kay gisulat para makabaton og paglaom. Nakaron, kung nasulat man ang gadtong kaniadto nga gitawag og kasulatan o libro, sa unsang paagi ba na isulat ang maong libro, brethren? Kinahanglan ba gyud nga ipasabot po kining libroha o kining kasulatan, brethren? Kinahanglan gid pod nga ipasabot, Reverend, kining kasulatan o libro. Akong basahon, Reverend, kining Biblia nga ang pulong sa Dios. Ari ko mabasa sa basahon sa Nehemias kapitulo 8, versikulo 1 ngadto sa 3, ingon ini ang atong mabasa mga higalag mga kaigsunan. Pag-abot sa ikapitong bulan sa pagpuyo sa mga Israelinhon sa ilang mga lungsod, nagtigom silang tanan nga may panaghiusa didto sa Jerusalem, sa plaza atubangan sa pultahan sa gitawag og tubig. Giingnan nila si Ezra nga magtutudlo sa kasuguan, nga dadon ang kasulatan nga gihatag sa Ginoo sa Israel pinaagi kang Moises. So dinhi sa atong gibasa dunay pagsugo nga pagdala sa kasulatan nga ang naghatag nini mao ang Ginoo, nga Ginoo sa Israel pinaagi kang Moises. Oh. Dayon sa bersikulo 2 ug 3, Reverend, ang atong pagpadayon sa pagbasa gingon, busa sa unang adlaw sa ikapitong bulan gidala ni Ezra nga pari ang kasuguan sa atubangan sa mga tawo, mga lalaki, mga babae o mga kabataan nga makasabot na. Gibasa niya kinig kusog ngadto kanila gikan sa sayong kabuntagon hangtod sa pagkaudto. Didto sa plaza, atubangan sa pultahan nga gitawag og tubig. Ang tanang mga tao namati gayud og maayo sa nasulat sa libro sa kasuguan. Nga ang maong libro sa kasuguan, Brad Ronnie, gitawag og kasulatan. Oo. Na sa atong nakita dinhi nga maong porsyon, gibasa niya kinikusog ngadto kanila gikan sa sayong kabuntagon hangtod sa pagkaudto kung lugar magsugod sila og ibutang tag pangalaga diya sa Dios nga anaa sa pagsimba, brethren. Magsugod lugar og buntag maabot ngadto sa kaudtohon. Pero sa atong nabasa diya sa
unahan sa gisgutan busa sa unang adlaw sa ikapitong bulan, gidala daw ni Isra nga pari ang kasuguan sa atubangan sa mga tao, nga mga lalaki, mga babae. Di aron masayod po sila sa kasuguan o mga kabataan apil na. Pero ang mga kabataan nga makasabot na, dili katong gikugos pa, Bradron. tinuod. Usa ang mga bata di, tudluanan po na. Kaya kung dili nato na matudluan, magdako na sila ng hibang kaagan, mahimong drugista na hinoon, mo nang i-apply good sa mga ginikanan. Labi na sa mga membro sa PBC, ang mga schedule sa pagpamati sa mga kabatan, bililhon kay nakasulat ka na sa Biblia. Pero, kay kinahanglan man, dadon man gid na ang kasulatan o libro, pag dadon, basahon sa atubangan sa mga katawhan, Bradron, kinahanglan ba nga ipasabot, adon na ko'y pagpasabot sa kahulugan sa maong gibasa di sa kasulatan o libro sa kasuguan? Kinahanglan gyud Reverend kay dili man lang kay basa-basa lang kundi dili kinahanglan gyud nga ipasabot ang kahulugan ini para nga masabtan sa tanan nga nagabasa sa maong kasulatan. Ang gibasa ko ang bersikulo 1 ngadto sa 3 man, ako lang ikama ang pagbasa sa bersikulo 8 sa kapitulo 8 sa Nehemias, pero sa Biblia gyapon nga ang pulong sa Dios, Reverend. Akong pagabasahon. Ingon ini atong i-display na. Gibasa nila ang libro sa kasuguan sa Dios ug gipasabot ang kahulugan niini aron masabtan sa mga tao. Busay, mga pamilyang kubyas, higala, tanan nga nagapangutana o nagsunod ining maong programa, maong nga nakuha nato nga daan pa sa una nga may kasulatan yon. Basahon gining libro sa mga kasuguan ug naagi kasuguan. Og aron masabtan sa mga tao, tudloan ang mga lalaki, mga babae o mga tao, apil na ang mga bata nga aduna nay hustong pagsabot. Nakaron, tun kay ipasabot man ang kasulatan. Kung magpasabot sa kasulatan, aduna baboy pagbahin-bahin sa mga pulong nini. Kay basig mo ngon sila, Brad Deber, Brad Arman, Brad Ronnie, nga asayon man lang na, kay basahon. Dili, adunay pagbahin-bahin para makuha na to ang kahulugan. O ang matinaw ni nga priba, Brad Deber, nga adunay pagbahin-bahin, hain kini. Ni Areb, atong pagabasahon nga Biblia, kining unang hubad, Cebuano sa King James Version, ang pinadayag tawgon og bugna, o ang kining Santiago tawgon og Jacobo. Atong pagabasahon, dinhi sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 15. Magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios. Usa ka magbubuhat nga walay iga kaulaw, mahibalo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Higalang pamilya Kubyas, tanan nga mga nagsunod sa programa Mga Langit ng Lamdag sa Kinabuhi, kung ipasabot na ang kasulatan o libro sa kasuguan o basahon, ang mga alagad sa Diyos magkugig yun. Magkugig ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Diyos. Nga usa daw ka magbubuhat nga wala niya iga kaulaw. Nga kung magbuhat ka nga dili maulaw, nga mahibalo ka nga mubahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Doon na di pagbahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Labi na nga ang kasulatan nabahin sa durwa. Katong imong gipamngutana nga unsay kalainan sa Old Testament ug sa New Testament. Aduna, pero it doesn't mean nga wa na kinahanglan na ang Old Testament. Kay kung di na nato gikinahanglan, wa pud tay kasayuran sa una. Kung unsay nahitabo gikan sa panahon kang Huba hangtod sa kang Kristo o dawn diri sa amua sa panahon na sa Espiritu Santo nga giawat-awat sa mga alisto nga mga tunto nga kawatan o tulisan sa pagpamatuod si Hermenes Macarayo o si Danny Nakwa. Nakaron, tud kay ado na may basahon o libro sa kasuguan o kasulatan. Unsay gitugon sa Dios nga nakatugon ng daan sa una pang panahon, Brad Arman, sa maong gitawag og kasulatan, usa sa mga managna nga nagsulat o nagsulti niini nga gihatagan ni Jehova og ingnon ta nga pahamangno. Niya priba Reverend mabasa nato dinhi sa Isaias kapitulo 34 ug siyang bersikulo 16.
Gingon sa nakasulat, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova o basaha. Walay usa ni ini nga mawala. Walay makulangan sa iyang kauban kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Busa kay bahino naman, makabalo mo bahin-bahin sa kamaturan ang mga tao sa Dios nga mao nga ang pagbahin dunay pasikaranan. Susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova matud pa ni Isaias, ug basaha walay usa ni ini nga mawala. Karon kung ipasusi na ang basahon ni Jehova, hain ba ang basahon ni Jehova o basahon sa Dios? Brad Arman, sumala sa gipakita sa nakasulat sa Biblia, hain na ang basahon. Walay lain nga basahon, Reverend, ang bot ipasabot kundi kining kasulatan nga kanunay nato nga pagabasahon niya ang pribasa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa bersikulo 17. Gingon sa bersikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpamanulid, og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. 17. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Kung mao sa bersikulo 16 sa ikaduhang Timoteo, klaro nga katong basahon ni Jehova nga ipabasa mao day itong kasulatan, ang tibuok daw nga kasulatan kini ang gituga sa Dios. Kapuslanan kini para matudluan, alang pod kini sa pagpamadlong, ug alang pod sa ikatulid sa tao, magamit kini pagpanulid, ug alang pod sa pagmatuto sa tao para diha sa pagkamatarong. Mao kini ang kabililhon sa gitawag tibok nga kasulatan. Igalang mga pamilya kubyas ug sa tanang mga nagsunod nining programa ug katong mga nagapangutana nga wala pa namo matubang. Pero hain ba kung basahon kini, Brad Ron, kining gitawag og tibuok nga kasulatan, hain ba ang gipasabot nga tibok kasulatan sa ubang pagkasulti ning tibok nga kasulatan? Ang gipasabot niya ng tibok nga kasulatan libre mao na kana ang tibok Biblia. Basahon ako ang hubad sa Biblia nga gitawag ang buhing pulong. Ari ko mobasa sa gibasa ni Brad Arman ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 sa pagpiho kun hain pa kini o unsa gipasabot ning tibok kasulatan. Niya gingon sa pagbayag, ang tibuok Biblia gihatag kanato pinagi sa pagtuga gikan sa Dios. O katong kasulatan, tibok kasulatan Biblia nang gipasabot. Pag Biblia mao naman na gilangkuban naman sa Old and New Testament Biblia. Dayon gingon kini makatabang pagtudlo kanato kun unsa ang tinuod og makapasabot kanato kun unsa ang sayop sa atong kinabuhi. Mutulid kini kanato ug mutabang kanato sa pagbuhat kun unsa ang matarong. Mao kini ang paagi sa Dios. Kita andam diha sa tanang bahin, hingpit nga sinangkapan aron pagkabuhat ug maayo ngadto sa tanan. Busa matinaw sa gibasa nato libiren nga kining tibok kasulatan nga gituga sa Dios sa pagbasa nato sa ang buhing pulong gingunag ang tibuok Biblia gihatag kanato pinagi sa pagtuga gikan sa Dios. Sa ato pa klaro kaayo mga mahalamong tigpaminaw, Brad Deber, Brad Arman, Bardone. Katong nagapangutan na nga pamilya kubyas nga matupan nimo unsay kalainan sa Old Testament ug New Testament aduna, pero part kini sa gitawag og ang tibuok kasulatan o tibuok Biblia. Gilangkuban sa Old and New Testament mo nang atong makita, no, nga mao kini ang Biblia sa Seventh-day Adventist Church atong makita dinhi itong isunod pag-display, no? Yeah. Old Testament. Ang unang basahon, Hinesis, sa Old Testament na. Katapusan niya na, o ang katapusan sa maong basahon sa Old Testament, Malakyas. Ang New Testament naman, kining gitawag og Mateo, ang usa sa basahon sa New Testament. O ang katapusan niya na, mao ang gitawag og pinadayag. Kung sa English pa, revelation o bugna. O bugna na ang unang hubad sa King James Version. Ang ikaduhang hubad gitawag og pinadayag. Pero maura na ang boti pasabot.
Nakaron, pagka gisgutan sa nabasa nato sa unahan sa nakita nato kaganina sa Biblia nga ikadong Timoteo 2:15 nga ang pagbahin-bahin gyud ay sa maong kasulatan kinahanglan bahinon. Og ang kasulatan bay kung bahinon ang anong adunay pagbahin kay dili pwede nga kinilang porsyon na dili ko aning pikas porsyon. Mo na nga ang kasulatan na may bag-ong tugon kini nga porsyon bahin-bahinon. Ang Old Testament mo ni nga porsyon asa ka nag-una Old Testament na ipoy porsyon sa New Testament o daang tugon o bag-ong tugon. Nga naman tungod kay gi-explicar nga kining kasulatan o basahon sa Dios o libro sa Dios sa laing pagkasulti ni gitawag kini og pulong sa Dios. Como pulong sa Dios badron Arnan Radiber, ang pulong sa Dios wala kini kadinahe. Buti pasabot dili ba ginapos kay kung gikadinahan, kung ba pa ikaw kadinahan ka, di na ka makatransfer sa pikas kay gikadinahan na gud ka. Di na nakalihok. Dili nakalihok. Pero tungod kay bahinon man ang pulong, adun naging paglihog sa mga magtatrabaho nga makamaong mubahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Unsay puriba sa atong gisulti Brad Deber nga ang gitawag og pulong sa Dios dili ingon nga gigapos o kinadinahan. Niya atong pagabasahon Rebs sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi nato pagabasahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto 10 ingon niini ang atong mabasa. Matud pa dinhi, tungod sa akong pagwali sa maayong balita, nagantos ako og kinadinahan pa ako sama sa kriminal. Apan, matud pa ni Apostol Pablo, apan ang pulong sa Dios dili makadinahan. Klaro. Ang pulong sa Dios dili makadinahan. Atong ibalik tong pag-display kung haing kining pulong sa Dios nga dili makadinahan. Now, makita nato ang libro. Nagpuwent nga ang pulong sa Dios. Buti pasabot nga ang kasulatan, ang uban gitawag ang Biblia, ang buhing pulong. Pero kini ang pulong sa Dios maoray gipasabot mo sa katudi ang pulong sa Dios nga dili kadinahan mo nang adunay pagbahin-bahin. Nakaron, kung mubuhat na sa pagbahin-bahin, bradron, unsa ba ang gitugon o natugon na para masayran sa mga pamilya kubyas kay buot siya magpakisayon kanato bahin sa unsa daw kalainan sa daang tugon ug bagong tugon atong giingon nga duna na pero dili na pwedeng walaon para mahibaw-an hinon nato tanan na ana sa kadaang tugon ang makasuguan sa unap sa panahon kang Kristo wala na i-apply sa mas adlaw igpapawlay. Sa panahon kang Kristo wala na sila mapawlay pero ang uban wa masayon. Mabuhitan ning nakikumbati si Mitchell Bendilo sa Seventh-day Adventist hangtod nitaak na sa dili mao na personal na kay di naman maagwanta ang rason sa mga ministro sa PBCM. Kung nagsunod ka igalang pamilya kubyas. Okay. Sa di pa na ko basahon, Reverend, ang tubag sa imong pangutana, ipapadayon sa nako ni Brad Diber ang pagbasa sa Bersikulo isulat 10. ni Apostol nga si Pablo tungod kay ang pulong sa Dios dili man makadinahan. Brad Diber, unsa ba ang dugang nga gipahayag ni Apostol nga si Pablo sa pag-ingon niya nga ang pulong sa Dios dili makadinahan? Okay, mo man isunod nato sa pagpuriba bradron. Ato lang gidumdum lugar ang sistema. Mayo nga ikaw na ang nagapangutana. Okay, Brad Deb? Okay, niya kay ikaduhang Timoteo 2 bersikulo 9 mga atong gibasa ganiya, padayon nato sa 10. Ingon niini ang bersikulo 10 nato nga mabasa. Busa giantos ko ang tanan alang sa mga pinili sa Dios. Aron maluwas usab sila pinaagi kang Kristo Hesus og makaangkon sa maayo ug walay katapusan nga kinabuhi. Nakita na to. Dayon sa bersikulo 10 nga gikan sa 9 atong makita nga apan ang pulong sa Dios dili makadinahan niya pag-abot sa bersikulo 10 usa giantos ko ang tanan alang sa mapinili sa Dios aron maluwas usab sila pinagi kang Kristo Hesus og maangkon sa maayo og walay katapusan nga kinabuhi. Motong gigamit nila ang kasulatan bradron pagbahin-bahin para masabtan sa ilang kapanahonan. Tinood. Mao nga sa ato kapanon kay ikatulong panahon, grabe na gid nato nga pagbahin-bahin para masabtan na di ba ni masabtan og
Imbis mamati mo na po'y nagsulti-sulti diha. Mm. Ipahilom na kay madistract man ang inyong kuan. Correct. Pagpamati. Kay di ra ba basta-basta kamaturan na inyong gipangita busa kay nangutana mo kinahanglan ayuhon gyud sa pagsabot. Nakaron sa paagi naman nga gitudlo bradron ang gitawag og kasulatan nga angay natong mahibaluan. Sa unsa ba ipakita sumala sa Biblia nga kinahanglan man diay nga ang pulong sa Dios dili man kinadinahan? Og sa Biblia ni sa Seventh-day Adventist ang pulong sa Dios dili ginapos. Okay. So, Reverend, tungod kay ang pulong sa Dios dili man makadinahan, so ang paagi sa Dios sa pagpanudlo, daan pa sa unang panahon sa mga propeta, gitudlo na daan ang paagi sa Dios sa paggamit sa kasulatan. Dinibasahon ako sa Biblia ang pulong sa Dios, Reb, din sa Isaiah kapitulo 28, versikulo 9 ngadto sa 10. O diay kaman ako ang pagbasa, Reb, sa versikulo 13, ingon ni ang kasulat. Nagreklamo pa sila may tungod kanako, unsa ba ang unahuna niya kanato? Mga bata nga bag-o lang nalutas, nganong ingnon man niya kita niya na pagtudlo. So sa unang panahon, daan pa sa unang panahon nga dunay ni question sa paagi sa pagtudlo kay matud pa nila unsa ba kuno ang unahuna sa nagahimo sa pagpanudlo kanila, mga bata ba daw sila nga ingnon daw niya na ang pagtudlo. Sa Dios dayon mao ni ang sistema sa paagi sa pagtudlo sa Dios nga buhaton pod sa iyang mga alagad niya. Atong i-display ang Dios kung magtudlo siya, litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Sa ito pa mo ni paagi di ay kung gamiton ang kasulatan sa pagpanudlo, litra por litra or kanang word for word, linya por linya, leksyon for leksyon. Sa 13 na yun, kung kinsa ang magahimo sa pagpanudlo, nga mo ni ang procedure o paagi sa pagpanudlo gamit ang kasulatan. Atong i-display 13, mao niyo. Busa tudluan sila sa Ginoo, litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Og matumba sila sa ilang paglakaw, masamaran, malitagan, og madakpan. Nakita nato nga busa tudluan sila sa Ginoo. Ang Ginoo di ay Brad Arman, Brad Ron, Brad Deber, ang mutudlo, responsabili siya sa iyang mga tao. Busa tudluan sila sa Ginoo, litra por litra, linya por linya, leksyon por leksyon. Mao ni ang gisgutan. Pero sa uman naman nga hubad sa Biblia, kung basaw nato Brad Arman, giunsa na pagpahayag ang mga pamaagi nga pagtudlo sa Dios diya sa katawhan nga proseso nga ingon niini nga pagkaplastar. Diri na to basahon ang priba reference sa Isaiah kapitulo 28 bersikulo 10 ato ni kama sa bersikulo 13 kung unsa na po'y pamaagis pagtudlo sa Dios. Gingon sa bersikulo 10, kay kini mao ang sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo. Lagda ibabaw sa lagda, lagda ibabaw sa lagda. Dinhi madyutay didto madyutay. Og sa bersikulo 13 gingon na yon, tungod niini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid. Latid ibabaw sa latid, dinhi madyutay didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hibalang-ugan og hingdakpan. Sa ato pa, ang pulong sa Dios kung kasulatan nga tungod nini ang pulong ni Jehova alang kanila kay gisugo man, mao daw ang sugo ibabaw sa sugo. Latid ibabaw sa latid, niya gingon yun, dinhi madyutay. Sa ito pa, may porsyon nga, o pananglitan, igalang pamilya Kubyas, dinhi madyutay sa New Testament man, o Old Testament man, dito madyutay. Sa ito pa, kung Old Testament ka, nga dinhi madyutay, dito po madyutay sa New ba? O sa New Testament ka, nga to sa Old, dinhi madyutay, dito sa madyutay. Ang tuyo, aron sila mangadto mga bali kanang pagpakli-pakli ba og hingbalag-ungan og hingdakpan ngano man tungod kay nakuha na nimo, nadakop na nimo ang pagbahin-bahin sa kamatuoran. Muna nga ang pagtuon ay dinhi nga sitas o bersikulo, dito po nga sitas nga bersikulo. Muna nga magamit nimo ang bag-ong tugon o New Testament o ang daang tugon nga gitawag og Old Testament, igalang pamilya Kubyas. Og taliwala niya na bisan gani ang mga Seventh-day Adventist na sayod sila niya na
nga kining among paagi na usab kanila. Kung naay porson naa kanila naapod kanamo nga ingon ana gid ang pagtuon sa kasulatan. Hain ang puriba sumala sa pagpamatuod, brethren, sumala sa atong makita. Okay, Reb, niya, kining basahon sa mga SDA, kung Seventh Adventist Church nga naguluhan lagda sa pagtuon sa Biblia, iya ni sa mga SDA nga basahon, nga sila mismo, usab, may prinsipyo nga nakapasikad sa Biblia nga kung magtuon sa kasulatan, word for word or litra for litra. Basahon ako sa page 2 sa pangutana numero 5 kay dunay pangutana og dunay tubag niini. Pagtulunan numero 1. Oh, sa pagtulunan numero 1. Sa ilang doktrina, brethren. Ang pangutana numero 5 mo niyo. Sa pagpangita sa kamatuoran, unsaon pagtuon ng kasulatan. Mga morning Biblia o pulong sa Dios. Ang tubag naman diri Reverend na Isaiah 28:13 bago lang gibasa ni Brad Arman ang Isaiah 28:13 sa Biblia. Unsa man kuno ang nakabutang dinhi? Usa ka teksto dinhi og usa didto. Apil pa ang buhat 17:11. Sa susi daw nila, brethren. ang kasulatan adlaw-adlaw. Nakita nato nga pinaagi niining bason langda sa pagtuon sa Biblia kay daghan man ni naapaan pero lain-lain og cover pero usara sa mga pamaagi. Tinuod. Atong nakita nga naapod nila kining mga bahina busa karon natubag na nato ang imong gipangayo nga pangutana og sa giingon nato i-display nato pagbalik ang atong topiko mo ni higalang pamilya Kubyas. Ang yawa o Satanas bakakon og ang pagtubag sa pamilya Kubyas mo ni nga naplastar na. Karon sa pagtubag namo nini wala mi maghimo og pagbinakak kung gisundan nimo. Busa sumala sa atong nakita nga ang yawa lang mao ang makahimo sa pagbakak. Kani bisan pa si Eli Soriano sa gitawag ang dating daan. Gikutlo nato kini Brad Deber, Brad Arman, Brad Ron. Tuprob nga sila mismo nasayod nga basta daw mamakak iya na ni Satanas o yawa. Kay kining Satanas o yawa mao man na bisag ingnon nimo demonyo mao ra gyapon na. Nakaron ayon ang priba ni atong patalingogan og atong pamation ang kaniadto nga wala pa siya mamatay kay patay naman ni si Elio Soriano na ay iyang programa diin kini iyang gipamatud-an nga pagmamakak iya sa yawa. Okay? Alam mo, masamang refleksyon yun sa amin na kami nag-iimbento. Hindi namin, kahit kailan di namin ugali na sa ganitong harapan magtanyag ng kasinungalingan. Naniniwala kasi kami ang kasinungalingan kay Satanas. Ang kasinungalingan kay Satanas, kapatid. Ang kasinungalingan daw kay Satanas gina. Busa wala daw sa ilaha ganina kay bawal daw sa ilaha ang pagpamakak pero sa ato ganing natun-an kung nagsunod mo wa man gani sila makahibaw nga nainangutana nga ang manunda nabay tao nga kahimtang nitubag si Eli Soriano. Wala sa Biblia nga adunay tao nga tawgog manunda ang kahimtang. Bisan pa kun naa iya bang bakion dili man daw na pud may mao. Hindi mo ba kayo naniniwala na sa amin po sugo po namin kinikilala si Manalo po, yung sugo po namin sa uling araw? Hindi ko kayo naniniwala na siya ay anghel na ang kalagayan niya tao? Hindi kayo naniniwala? Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao. Wala po nun sa Biblia? Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao. Wala po nun sa Biblia? Wala. Meron po ako nabasa. Tingnan mo, hindi, wala. Meron po. Kahit may mabasa ka, tiyak na tiyak ko mali ang pagkakaintindi mo. Pag nabasa sa Biblia, atong gipamatud-an nga sa Biblia sa Mormon, sa Church of Christ of Latter Descent, niini nga pahina, makita magani nato nga nagisgot nga duha ka kahimtang. Ang manulunda, tao nga kahimtang, o espiritu nga kahimtang. Niya, wa maday sila masayod niya na. Di pag-ingog, wala na sa Biblia. Hasta pud ang Katoliko, niingon, nga dipinso nga Katoliko, nga gikan mo kuno siya sa laing reliyon. Kay si Felix Manalo daw kuno, ang manunda naman kuno'y pakpak. Marami ring mga Katoliko na mislead na naniwala na si Manalo ay isang anghel na lumilipad galing sa silangan. Pero kung tingnan natin, totoo bang anghel? Anong katangian sa anghel? May pakpak. Siya mayroon bang pakpak? Siya ang pinakaunang anghel na naglakad lang hanggang ngayon, hindi nakalipad.
Si Manalo lang kuno ang naglakad na may pakpak wa pud siya makaibalok. Matinuod man o dili ang doktrina nga gihisgutan nga wala daw magbakak sila o si Ili Soriano na makak na siya. Kaya ngano ang tao ang sinugo sa Dios ng manulunda o angel duha ka kahimtang, tao nga kahimtang o espiritu nga kahimtang. Naapil nato na busa gusto sa Dios nga katong naa sa dapit sa kagamanan ni Satanas nga gitawag og naas ka ngit-ngit mga mahal nga tigpaminaw higalang pamilya Kubyas nga madala sa Dios mapabalhin dito sa kahayag na nga ang kahayag ang tag-iyan niya na mao ang kagamanan sa Dios. Hay nang puriba brother sa Biblia. Ni atong pagkabasahon Reb sa Buhat kapitulo 26 bersikulo 17 hantod sa 18 ingon niini ang nakapahayag nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintel kang kinsa paadtuon ko ikaw aron mo kini ang purpose sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug gikan sa kagamhanan ni Satanas mao maning bakakon ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala ug managdawat sila sa ilang bahin diha sa mga nangahimong balaan pinaagi sa pagsalig kanako. Kini nga porsyon gusto sa Dios nga ang iyang mga sinugo nga aron sa pagpabukas sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangitngit mobali na sila asa na rin punta ngadto sa kayag gikan daw sila sa kagamhanan ni Satanas kay kangitngit man ngadto na sila sa Dios among kayag aron mapasaylo ang ilang masala ug managdawat sila sa ilang bahin diya sa mga nangahimong balaan pinagi sa pagsalig kanako. Gusto sa Dios nga palingkawason katong mga tao. Muhatag ka nga mabuklad ang ilang mga mata. Ha? Kanay nakapayag sa Biblia. O makita ba gud sa Biblia nga kini si Satanas Brad Arman bakakon gid ni na busa atong pag-explicar nga dili kini binakak ning atoa kay kung naatas pagpamakak adi iya sa yawa o mga anak nata sa yawa. Mabasa ba sa Biblia nga ang yawa bakakon Brad Arman og may mga anak? Mabasa gid sa Biblia Reverend nga ang yawa bakakon og doon na po siya mga anak. Niya ang priba mabasa nato sa Juan kapitulo 8 og sa bersikulo 44 giingon sa nakasulat. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tokma sa iyang kaugalingon kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Nakita nato nga kamo gikan sa inyong amahan nga maong yawa. Kay ang tinguha daw kuno sa yawa mong pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa daw kamumuno sukad pa sa sinugdan. Wala po siya labot sa kamator kay ang kamator wala madya kanya. Inig pamakak niya siya magsulti daw tukma sa kaugan kanya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Di pag yung kamugikan sa inyong amahan nga maong yawa mailhan matud pa ni Ili Soriano ang magsinungaling Satanas. Nakita na nato sa parte niya nagsinungaling wa na siya kabalo gani nga ang pulong angel o manulunda duha di kahimtang tao nga kahimtang o espiritu nga kahimtang. Karon ang atong susiyon ay pangpayag sa Biblia brother nga ang Dios dili gyud ay ang Dios bakakon. Ni atong pagabasahon Reb sa Numeros kapitulo 23 bersikulo 19 nga ang Dios dili gyud magbakak. Atong pagabasahon nagaingon nini ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak ni ang anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagsulti ug dili ba siya magabuhat ni ana? Kun siya nakapamulong ug dili niya kana pagatumanon. Busa ang Dios ba diber lahi sa yawa. Ang Tinuod, Dios naman ang Dios dili magbakak lahi sa yawa nga bakakon. Nakita nato ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak. Kung doon na may tao nga bakakon pero siya dili. Kanang tao nga bakakon ang iyang amahan niya na. Igalang pamilyang Kubyas mao ang Yawa. ginatawag og yawa. Ayon pang
ipakita sa Biblia ay kung doon ay yawa, naghiskot po tag Dios badron. Kung doon ay mga anak ang yawa, mga bakakon na sila, liwat sa amahan nila, ang Dios di pud bakakon og may mga anak pud siya. Ay ang dugang pahayag sa Biblia nga ang Dios dili bakakon badron. Okay, ang dugang pahayag sa Biblia tungod kay ang Dios di man magbakak dili bakakon, sa to pa ang Dios maminatud-on yun na. Dinhi sa Biblia rib sa Roma kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 4 giingon sa pagbayag. Ug kun diha kanilay wala man nagpanuo unsa may ana ani ana kadtong ilang kakulang sa pagtuo nakapahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinuoron sa Dios? Wala gayud. Kinahanglan maminatud-on gayud ang Dios bisan pa kung bakakon ang tanang mga tao ingon sa nahisulat aron makita ikaw nga matarong sa imong pagpamulong ug magamadaogon ikaw sa diha nga pagahukman kana. Busa opposite tungod kay ang Dios, opposite man sa yawa. Ang yawa nas kangit-ngit nya bakakon, ang Dios nas kahayag dili magbakak kay ang Dios maminatud-on. O di klaro na. Busa igalang pamilya Kubyas, ingon nimo unsay kalainan sa daang tugon ug bangungton. Puros na bililho na kay kinahanglan man nga masusi na to, pero nag-ingon nami nga dunay part sa kasuguan nga di na magamit sa panahon sa bagong tugon o sa atong Ginoong Kristo o labi na sa Espiritu Santo. Pero kay aduna may pagbahin-bahin sa pulong. Sa unang panahon, kay giingon man namo na bahin sa tulo kadagkong panahon nga pagpangalagan. Panahon sa amahan nga mga Jehova sa Israel, panahon sa kang Kristo, kadang hugna nga Iglesia ni Kristo, panahon sa Espiritu Santo nga natuman sa magtudlo, PBCM, dili PEDM. Karon, ang ilang giwali sa una, dili Iso Kristo, labing dili Espiritu Santo. Pero, nasayod sila nga naa na ng tulo. Pero kay hugna-hugna man, ang center of preaching, o sentro, nga pagwali ba, dili si Kristo, dili pod Espiritu Santo. O dili si Jehova. Hay ng priba, Brother Man. Niya ang priba, Reverend, nga ang sintro nilang giwali sa unang panahon, ang ngalan yun ni Jehova. Sa Deuteronomio, Kapitulo 32, o siyang versikulo 3 o 4, gingon sa nakasulat, kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakoon ninyo ang atong Diyos, ang bato, ang iyang buhat hingpitman. Kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Diyos sa pagkamatinumanon, o walay kasalanan, siya matarong o matulid. Atong nakita nga kalakip ang titulo sa pagmantala. Gimantala ang ngalan ni Jehova, siya mao ang bato. Sumala sa versikulo 3 sa kapitulo 32. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova. O dili Iso Kristo, dili Espiritu Santo. Pero nga naman nga niabot ang wali nga Hesus Kristo. Tud kay gibutangan og utlanan higalang pamilya Kubyas. Kay kung wa nang daang tugon itakhibaw nga giwala ba di kay di man nimo mabasa sa pagdali-dali sa pagong tugon. Kung doon naman gikutlo na sa Old Testament. Correct. Ay ang puriba, Brad Ronnie, nga ang pagmantala sa ngalan ni Jehova wala maipadan mo sa dunay ikaduhang hugna din sa atong Ginoong Kristo. Ani ang puriba, Reverend, basahon ako sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31. Ikaman ako pagbasa sa 34. Gingon, aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dinhi sa akong gibasa, Reverend, ang Dios nga si Jehova naghimo og usa ka bag-ong tugon. Dito niya gi-address una sa iyang katawhan nga Israel. Kung unsa man yung bagong tugon nga ang naghimo mao si Jehova, dito niya giunag istorya sa katawang Israel niya sa 34 nga bersikulo atong i-display niya. Og sila dili nagayod magtudlo, ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang isig katawo ug ang tag-sa-tag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakaila kanako. Bisag diha lang ang pagbasa, Reverend. Matinaw sa Biblia nga ang unang buluhaton sa pagpangalagad sa Dios nga gibuhat sa katawang Israel nga si Moises nagbantala suluminti si Jehova, di po ito magpadayon nga buluhaton sa pagmantala kay gitagaag kinutuban kay dili na itudlo o ipaila ang ngalan ni Jehova. Busa matinaw nga kung doon na may nagdala higala o wali nga Jehova nang litan sa mga Jehovah's Witnesses. Klaro na lang kay sa title nila, sinugo kuno sila ni Jehova. Dabe, kung magwali kag Jehova kay di naman gitugot, di na itudlo ang ngalan, nanudlo sila.
dili kini sa paghatag o pagsamad namo sa balatan sa kinsa mang nagdala nini. Nakasulat sa Biblia, mao nga gitag na nga adunay mupuli sa pagmantala sa atong Ginoong Jehova, adunay puli niini. Ay nang priba, Brother Deber. Ni atong pagabasahon Reb sa kini nga Biblia, English Standard Version o ESV. Ingon niini ang nakapahayag. Dinhi nato pagabasahon sa Zechariah chapter 13 verse 7. Ingon niini ang nakapahayag. Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me. Bisag diha lang ta ko to, Breb. Klaro nga may mupuli di ay ni Ginoong Jehova nga kining magbalantay. Sa Cebuano nagaingon, pagmata o espada batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarug sunod nako. Busa, klaro nga, dunay mo sunod kaniya nga nagbarog, puli kang Jehova, nga magbalantay nga samaran, o guwaylayan niya na, maong atong Ginoong Kristo pagkatuman na sa Juan 10:11, o sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 30-31. Gisulti na ni Kristo nga ang magbalantay sa karniro, samaran, o ang magkarniro magkatibulag. Dito kinigikutlo sa Zacarias 3:7 gani makita man gani kini sa maong footnote. Na mao nga si Kristo na ang mupuli, mao nga sa pag-abot na sa atong Ginoong Kristo, si Kristo na ang giwali tungod kay gikat up na ang wali nga Jehova. Hay nang priba, Bradron, kung si Kristo na ang giwali, di ba sila mawali balik nga Jehova o ang Espiritu Santo may iwali sa ikaduhang hugna na nga panahon, Bradron? Dili Espiritu Santo og dili pod wali nga Jehova ang pagkadad-on ining katawhan nga nangalagad sa atong Ginoong Kristo, Reverend. Kundili suluminti gyapon nga Kristo gani mao ni ang sukod nga gihatag sa Dios kanila nga di nila pwedeng lapason. Dinis ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13-14 ingon ini ang nakasulat. Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kadinyo sunagid sila'y sukod nga gibahin sa Dios ngadto kanila. Unsa man nga sukod kini sa 14. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami, mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita, mahitungod kang Kristo. Oh, di ba tinaw nga balita nga Kristo? Gani, gipamatud-an nga asa sila nga dapit. Si Kristo lang yun ang ilang iwali para maatubang diha kang Kristo ang mga taon sa priba, Brother Arman. Niya ang priba, Reverend, mabasa nato sa basahon sa Kolosas kapitulo 1 ug sa bersikulo 27 hangtod sa bersikulo 28 giingon sa nakasulat. Gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintel. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo, ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. O di nakita nato nga sa tanang dapit o si Kristo lang yun ang ilang gimantala o giwali. Pero ang pangutana kaduba pong wali nga Kristo, brethren, padayon ba to? Nganong naata sa Espiritu Santo na nga wali? Nga gitulis ni, gikawat ni sa mga kawatan nga gitawag og padim. Sila ni Macarayo, Hermenes Macarayo og Dani Nakwa. Okay, Reb, ang tubag kung magpadayon ba ang buloton sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, ang tubag dili. O ang priba basahon ako sa Biblia nga maayong balita Catholic edition, hiligay nun. Ini nga maing balita, Biblia. Dini sa pagpriba, nga ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, di po din magpadayon, sama ba nga kang Jehova ba, nga gimantala sa unang panahon, pero gitagaag kinutuban. Kinipod ang pagpuli sa atong Ginoong Kristo diya sa kang Ginoong Jehova, giwali tuod, pero naay kinutuban pod ang pagwali sa iyang ngalan. Unsay rason ni Pablo nga nga dunay kinutuban sa akong pagbayag niya. Unang Korinto kapitulo 13, bersikulo 9 ug 10 akong basahon ingon ini. Kaya ngaton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Timanan nato mga higalag magkaigsunan sa akong gibasa matud pa ni Pablo nga doon na kuno sila kahibalo, doon na kuno sila pagwali sa pulong sang Dios nga gihatag daw diha kanila kay kanang ginbugay sa atong pinulungan hatag man na. Pero matud pa niya dili pa daw kadto mao ang hingpit
unya doon na po hingpit daw nga moabot nya katong dili hingpit nga mao tong ilang giwali nga pulong sa Dios magataliwan or mawala. Karon susiyo nato asa bagi pahinungod kining pagwali nila sa pulong sang Dios nga matud pa ni Pablo dili hingpit ug kini mawala inikabot sa kahingpitan. Dinigyapon ako basahon sa Biblia nga maayong balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon. Ano na kumabasa sa Roma Kapitulo 10 versikulo 17 sa pahayag ni Pablo. Niya ingon ini atong mabasa. Gani ang pagtuon nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning giingon ni Pablo dili hingpit ug mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa matinaw ri ba rin ug wa ta magbaka kay nabasa man sa Biblia kung susihon nato ang pagpangalagad nga gibuhat sa katawhan sa panahon diha kang Kristo dito magpadayon diay kamatud pa ni Pablo ang pagwali sa pulong sa Dios mahitungod kang Kristo, mawala kay di pa mao ang kahingpitan. Mao na higalang pamilya Kubyas sa pagbahin-bahina sa mga pulong sa kamaturan para ipanudlo kay ang yawa malay magbakak. Sa mga kung gikat up ang panahon kang Hiuba nga wali nisunod nga dunay puli diha sa kang Hiuba mao si Kristo. Karon kung mawala na pud ang wali nga Hesukristo nabasa sa Biblia, aduna po'y mupuli niya nga kanang puli mo iwalihay ng prueba kaysa ang puli brother. Niya atong pagabasahon Reb sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios dinhi nato pagabasahon sa Juan 14 bersikulo 26 kung kinsa ang puli ni Ginoong Hesukristo walay lain kundili ang Espiritu Santo kana atong pagapruibahan apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala samahan puli kanako bisag diha lang ta punto Reb klaro kayo nga ang puli ni Ginoong Hesukristo mao ang Espiritu Santo. Ang puli Espiritu Santo. Ang puli ni Hiuba, si Kristo, katong puli mo'y giwali. Karon ang puli ni Kristo nga mawala man, ang puli Espiritu Santo, kinibang Espiritu Santo mo na iwali Brad Arman o kung kinsa usab ang nahimong katumanan nini? Mao na gid ni ang Espiritu Santo mo giiwali Reverend o dinhi nato mabasa ang prueba sa unang Pedro kapitulo 1 ug siyang bersikulo 12 giingon sa nakapayag. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa padsudong. Busa, Brother Arman, sa katumanan, ang katumanan sa mga tao nga nagawali ni ani mo'y lain kundi ang mga PBCM. mo nang gamiton na to ang termino Brother Arman nga walay ko kaulaw. O wala gi ka kaulaw o kitay mo gamit ani. Pero kung dunay mo gamit Brad Arman ining unang Pedro 1:12 nga dili na PBC, unsa ang atong conclusion? Aw ulaw gini Brad Ron. Mga walay ulaw gid ang mo gamit nini kay kita man ang original nga mo'y nagdala gyud sa wali sa Espiritu Santo nga mo kay sinugdan pagikan kaniadto hang toron. Dili sama aning padim nga walay mga kakaulaw nga nangawat lamang sa mga doktrina nga gisunod lang nato dinhi sa atong Reverend Charlie Bradron. Nga gikan sa atong magtutudlo. Nga gitudlo niya kanato busa kamo lugar na tuluan mong nagsunod ining pamagiha. Gani gipamatud-an kini ni Hermoines Macaroy sa butan pa siya kay karon nabuang naman. Nakuanggol naman kay naman na sa Biblia Bradon nga gitawag og kuanggol og buang Bradon sa 19:1 sa proverbio nga magsukuhay na gani sa mga ngabil giadisag buang. Katong gitawag pud og kuanggol og buang Bradon. Nasa Biblia ang Kristohanong katilingban nasa 94:8 ang mga wala kasabot tawag og kuanggol. Salmo. Unya ang Salmo. Sa Salmo. Unya ang mga bugo o mga buang pod motong sa 19:1 sa proverbio nya bugo pod kay di kasabot unang nasa 8:17 sa Marko sa Bibliang Katoliko. Onya atong pamatud-an kani tag sawa pa mabuang ang PBC may katumanan sa among gikuno may katumanan ya sa padim lugar makarayon ya talinghugan imo manggiunay imong kaugalingon ha magwali ganita di ta makita ag bangag hilabihan ng bangagan nimo ha do na may ang atong presidente gianggaan magbangag pero ambot lang og tinuna pero ikaw bangag gyud ka. Bulasot yun ng sa laing pamaanggi ba? Bulasot yun ang labas aning tagapadim. Kay namay mga akusar Bradron, tinuon man o dili pero may tuod sa atong panggaman pero wala taniya ng punta. Gikuha lang nato nga nagi di ay tawgon og bangag, nikuha lang ta nga ang pag-ingon nato bangag dili sa dito sa presidente. Dili ta sa bangag nag-utok ba si Macarayo tod kay nabuslot ng iyang panabot niya atong patalingugan. Ang pangutana,
Ngano nga gitawag kami og Philippine Benevolent Christian Missionaries. Si Master ang nagtukod sa PBCM. Niatong 1967 na restro 1971 sa amo nang gipakita kaganyan sa screen sa bylaws nga narestro sa Securities and Exchange Commission. Iyon ana ra nga sistema. Ang pagwali sa pagtulon ang PBCM naa ang stand sa dapit sa Espiritu Santo. Asa na himutang dinhi sa Pilipinas. Mao nang gitawag og Philippine tungod kay ang panagna sa Biblia niya nahitumong sa nasod nga Pilipinas nga gitawag og halayong silangan og dinhimulutaw ang mga tao nga sa umalabot nga panahon mahimong usa ka panon magwali sa Espiritu Santo dinhi sa Pilipinas dunay mulugar nga usa ka magbalantay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia lisod pod nga ang iwali dili mao mulugar nga magbalantay. Busa ang mulugar nga magbalantay mao gyud ang Espiritu Santo nga maoy iwali sa mga katawhan nga niha nahimutal sa Pilipinas unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Unsaon man nga ni amang ginatuman sa PBCM. Dili ka bangag og panabot. Ikaw sa gyud dinhi man natuman sa PBCM. Restrado ko no. Si Master kuno nagtukod 1971 pagkaristo. Nagsugod 1967. Busa gari kuno ginganlan og PBCM Philippine Benevolent Christian kay diri kuno sa Pilipinas natuman ang tagna. Nakaroon ka ng inyo panalagma na. Busa igalang pamilya Kubyas mo lang ipadayon para makuha pa ang uban pang dugang pang mga kamatoran may abot na mga oras natubag ang imong pangutana. Kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. Kiniusab inyo igsuon, Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsuon, Brother Arman Rangkasaho. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.